sinaguga ang dapit nga tigumanan sa mga Hudyo sa adlaw igpapahulay aron sa pagsimba. Abi kay mabasa ni mga sinaguga ang dapit tigumanan sa pagsimba, magkisi-kisi na day ka. Clarification lang ha para sa mga naminaw. Sakto man nga sulat sa listahan sa mga pulong nga kining sinaguga dapit tigumanan sa mga Hudyo aron sa pagsimba. Pero kadto ning mga Hudyo, mga sabat-keeper nga wala motuo ni Kristo, nga si Kristo Dios, kauban di ito nila. Ino lang na klaro nga kadto day mga sabat-keeper nga naasunod sa sinaguga nga nagsimba og ikapitong adlaw sa simana Sabado, kadto ning wala motuo ni Kristo. Kung ato ning basahon kining San Lucas 4:16 nga paborito nilang Kristo nga nabatasan ni Kristo Brad mosulog sa sinaguga matag adlaw ipapahulay. Mao man ang konklusyon nila nga mingsimba kuno si Kristo. Pero ato lang ipadayon sa San Lucas 4:28-29 kanang mga Hudyo nga naa sulod sa sinaguga nangasuko ngadto kang Ginoong Hesus. O kung sa ilang gibuhat, giguyo nila si Ginoong Hesus pagawas sa sinaguga. Ilang gidala dito sa bungtod o gusto nilang ihulog sa pangpang. Pagkaluuya